Mga miyembro sa pamilya. Nganong importante ang atong pamilya? Ang pamilya mao ang pundasyon sa komunidad. Kini naghatag og gugma, suporta ug giya sa matag miyembro. Mga ginikanan. Mao kini ang inahan, kung sa English kay mother. Ang inahan mao ang nag-atiman ug nag-amuma sa pamilya. Mao usab kini ang amahan, kung sa English kay father. Ang amahan ang magpatunhay sa pamilya, nagtrabaho aron masuportahan ang mga kinahanglanon sa mga anak. Mga anak. Ang anak nga lalaki, kung sa English kay son. Ang anak nga lalaki usa ka membro nga nagpadayon sa pamilyang apelyido ug gisaligan sa umaabot. Ug ang anak nga babae, kung sa English kay daughter. Ang anak nga babae usa ka membro nga nagpakauban sa gugma ug pag-amuma. Mga igsuon. Ang igsuon nga lalaki, kung sa English kay brother. Ang igsuon nga lalaki usa ka suportado ug sampiton sa mga panahon nga nanghinahanglan. Ug ang igsuon nga babae, kung sa English kay sister. Ang igsuon nga babae usa ka kasaligan nga kauban sa mga kalipay ug kalisod. Mga apuhan. Ang apuhan nga lalaki, kung sa English kay grandfather. Ang apuhan nga lalaki tigpamulong sa mga karaang kaalam ug tradisyon. Ug ang apuhan nga babae, kung sa English kay grandmother. Ang apuhan nga babae naghatag og gugma ug kasinatian alang sa bag-ong henerasyon. Mga tiya ug tiyo. Mao kini si tiyo, kung sa English kay uncle. Si tiyo usa ka igsuon sa ginikanan nga makatabang sa pag-amuma ug pagtambag sa mga anak. Ug mao usab kini si tiya, kung sa English kay aunt. Si tiya usa ka igsuon sa ginikanan nga musuporta ug mag-amuma. Mga igagaw, kung sa English kay cousins. Mga paryente nga kasagaran, mga barkada sa mga bata ug kauban sa mga panagtagbo sa pamilya. Pamilya, ang haligi sa gugma ug suporta. Ang matag miyembro sa pamilya adunay papel nga dako sa paghimo ug malampuson nga relasyon. Pinaagi sa pagtinabangay ug pagkahiusa, ang pamilya magpadayon nga lig-on bisan unsang pagsulay.